maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga mahal sa atong Ginoo. Sa nga kinahanglan gyud nga kita nga mga lig-on na sa pagtuo atong gakon tabangan katong mga kaluyahon o mga maluyahon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ato na silang tambagan, tudluan. So aron nga pag-abot sa panahon kung dili sila nato madala, wala na tayo mga magkasulanta. Kung dili na ka mapaningan sa ilang madugo kay ato naman sila ginaauhag, ginapahinunuan, ginaagi na ito sila nga alagad kita sa Ginoo. Dili sila malagad, ito pa agan sigil sila. Kita nga nalagad sa Ginoo ato na silang hunduman isip nga igsuon kita sa pagtuo. Kung magkahit sila, dili sila magduol sa tua o kung mag-ipon sa tua, kita na naglagad sa Ginoo, hindi sila magpasok sa tua, wala na tayo mahimo na pagod panahon niya na sila naging matubang sa akmanan sa atong Ginoo. Kaya matag-usagit ko na ito ang mga tubang. Mga kita nga lig-on na sa pag-alagad sa Ginoo, nahibalog ito sila kung atong sila patunduan, kung pagnunuan. Pag-abot sa panahon niya na hindi na sila makabalibad pa, wala sila makabalo. Dante nga mapabalog kita nga may kahadlok sa Ginoo. Kaya sumalad din niya kung basahan kinayo din sa Sirach sa kapitulo 34 yung din sa Tising. Sila nga madlokon sa Ginoo mabuhi tungod kay ilang gibutang ang ilang pagsalig diha kaniya nga nagluwas kanila. Hadloki ang Ginoo kung wala na ilain nga angay kahadlokan. Kung ang imong pagsalig ana kaniya dili kagayod magtinalawan. Palaran ang mga tao nga mahadlokon sa Ginoo tungod kay mahibalo sila asa sila makapaabot o ginaban. Ang Ginoo nagbantay kanila nga nahigugma kaniya. Siya ang ilang malig-on nga panalipod o dili matarog nga panagang. Magsalipod siya kanila gikan sa kainit, maglandong kanila batok sa adlaw sa panahon sa pagtuhon o mag-amping kanila aron dili sila masukamod o malupapa. Maghimo siya kanila nga malipayon o maghatag o kasanag sa ilang panagway. Panalanginan niya sila o maayong kinabuhi o maayong panglawas. So, panindot kayo, nindot kaning naagita sa Ginoo. Malipay kita tungod kay naata sa Ginoo. Mas bondin ingon siya dinhi. Sila nga madlokon sa Ginoo mabuhi tungod kay ilang gibutang ang ilang pagsalig diha kaniya nga nagluwas kanila. So panindot kay nga mensahe nga atong puminawan karon nga kita nga nagsalig kaniya sa atong Ginoo. Mo siya ang magaluwas usab kanato siya. Kahadlok kay ang Ginoo ug wala kay lain nga angay kahadlokan. Kung ang imong pagsalig ana ang kaniya dili kagayod magkinalawan. Palaran ang mga tao nga mahadlokon sa Ginoo tungod kay nahibalo sila hasta sila makapaabot og hinabang. Ang Ginoo nagbantay kanila nga nahigugma kaniya. Siya ang ilang malig-on nga panalipod o dili matarog nga panagang. Magsalipod siya kanila gikan sa kainit. Maglandong kanila batok sa adlaw o panahon sa kautuhon o mag-amping kanila aron dili sila masukamod o malupapa. Maghimo siya kanila nga malipayon o maghatag og kasanag sa ilang panagway. Panalanginan niya sila o maayong kinabuhi o maayong panglawas. Muna siya atong madawat na kita nga kahadlok sa Ginoo, nag-aalagad kaniya. So pamalipay ta nga panalanginan tas Ginoo katagan ta sa maayong panglawas ug taas nga kinabuhi. Bahag daghantag mga trabaho basta kay maayo ang atong panglawas. Bayang sige kataglag trabaho basta kay lagsik lang ta tungod kay ang Ginoo man ang nagahatag nga atong kusog. Wala nga mali
malipay ka. Kung malipay ko ka ng community ko ka tao, basta kang kagalang tao ba ito. Sabi na sa itong pamilya, kapalik ako sila may payon. Sa na kalasig, pag-alagad sa ating Ginoo. Mga pag-alagad sa Ginoo, nakutay, nakita, sabot sa panahon niya na dili na ginta yung hadlok, dili sa mga karawan. Hadlokin ang Ginoo, wala kailain nga angay kahadlokan. Kung ang inyong pagsalig ang naa kaniya, dili pa kayo umag-karawan. Isa pa sa ngit-ngit sa gabihon, kung ako ang pagsalig mo sa Ginoo,